Okay, ngayong adlaw natong tanan magaigsunan ko. Okay, aniya kita sa akong payag. Mao ni akong hinimo in town. Yung naan ni wa ko magpasiyata nga nindot pero mayo na lang ni bitaw niata sa akong channel. Daghang salamat sa inyong pag tan-aw o pag-subscribe. Okay, gikan ko sa Kalapi. Mo ni akong napalit dito. Kung i-display ani akong hinimong payag. Dini bligya, kundi ako lang magipahibaw og pilay presyo ani barato sa Kalapi ni no. Makita nato ang saging. Saging 20 ang kilo ani. Hinog ni akong ipalit pag-ayo kay ano kuning sagol ug bugas. Mo ni tawag og sak sinagol. Kanang suman bitaw nga bugas. Singa na ninyo na kaya kaning bitsin sa kaputos mo ni 50 pesos. Malit udaan kay tingob kay ano mahal naman po na medyo taas naman po sila patunggo na sa tindahan diri. Okay, taka-afford na mga sayang ato ang kuan mayo lang ng tingob tadaan pero og mapikihan palit lang kita tindahan no. Okay kani 100 ang kilo ani daghan yang 1/4 mo na 1 kuan 25 pesos. Kini mantika po mo na 25 tos Kalapi, putos daan 1 lapad nakasuway ni ko na sa puno gyud kayo ang lapad. Tinuod gyud dipihan ng uban nga lapad pero junior ray lang taksan di ba? Mura gansi ta na. Nya mahal pala ba tag 40 ang lapad diri sa Samoa. Excuse me. 40 medya ang 20. Dito 25 ra. Dako gyud diferensya di ba? Ang gabi po naisahay ni mag 30 ni. Pero karon pagkapalitan ako 40 ni medyo mahal-mahal sila karon. Mao na ita kuana tanan ang gabi mo na kantidad og 1 kilo na 40. Kani pong repolyo dato ng repolyo ron ano mahal ay gyapon 70 pero mabot man sa una 100. Kani karon 70 mo po na 35 pesos. Okay, makaigsunan. Okay, kaning kalabasa po 20 rang kilo ani. Sahay ni mabot og 50. Nya kani karon 20 malagting kalabasa ron. Kining usa ka buok 57 rang kantidad na. Kini pong asin tag 3. Sabot na siya 1/4 kilo man dinhi dagkuan. Tag 3 na ang putos. Kaning Bombay 180 mahal ang yung Bombay ron. 180 o kaning ahos 130. Kanang Bombay 2, 4, 6, 7 mao po na kantidad og 50. O kaning ahos mao po ni 130 ang kilo 34 po na 2, 4, 6, 7 po. No? Lagi 130 ang ahos mao po 2, 4, 6, 7 parehas sila 7. 130 ang kuan 34 po na kantidad ang ahos 50 ang Bombay tag pito-pito. O gani pong luya, mahal na pong luya ron da. 70 70 ang luya. O 14 pesos na. O gaan man yung luya. O kini pong sayote, marag ni barato sila. Nahimo ng 25 karon, mabot po ni 50. Karon ting sayotes nga ron. Okay, 25 mo na 46 pesos pati kabok. Kaling talong, mahal po ni, mabot po ni 80. Pero karon abi ninyo pila 45 ra. Mao po na 51, 50 centavos. Mao na kani pong kuan mabot po ni mahal sahay. Mabot ni 70 pero karon kaning tawag na to siya ni batong 40 lang kilo mao po na 35 pesos. So mabot og paano 1 kilo. 35 pesos na 40 ang kilo ana. O kining tanan akong pinalit na ako sila pin sa dalan diri sa Muaw. Ako lang ibutang sa akong lamisa ba para magtinda pero di ko na paninda. So mo kuan sila magpagama sila sari-sari andam ko mohimo na pa. Ako ning himuong kada hoy base pa ito nginani kay may pasay-sari ato apong pambiton. Ang barato ra pod parihara po sa Kalapi. Ilang hatag sa sari-sari dito 50. Ato apon mao gyapon 50 na tangan po nato nagpanakot daan ana 50 tangan to ahos Bombay o luya pito di na silang palit og panakot
bitsin, paulian na po na bitsin, di na po na ipakapin. Gansi na po tanaw, kanil pong uyap, ito po na po ipaulian, o pilala ilahang ipauli. Okay, kanang presyo na po na sama sa itong pagpalit, di ba? Okay, magkisunan, daghang salamat, o maghiwa taron para sa sari-sari. Nako, nga paniod to, pero mo ari dire, papel, may sobra, mapilan, magkisunan, di ba? Daghang salamat. Di pa ako. Sari, para ito ipaniod to, kung sa'y paagi, wais na karong panahon na mo, panudan, di ba? Ano lang ni? Okay, iwa ka para sa atuang paniud to, kaigsunan. Okay. Ito na niya. Parang natay kabarato ta. Punta sa mamalita sa merkadong isda. Ini, ako ipibaw ninyo, pilaran ni, kantidad ni akong tumalit sa lapit, 300 na ni. Punta sa patag isda nga 300 isang kilo ra. Samtang kini, naga, napay asin, napay pito na. Almost isang semana, imong kaol, di ba? So di ko gano'n na yun, pag-isda ko nagsa, pero at least nga na ay ito kapuli-puli sa itong panudan, di ba? Okay, hiwa ta. Okay, sa di pa na maghiwa itong andamo ang tanan na kutsilyo, ang mga gulayon, ang sa itong hiwaon. Andamo na to parang ready na sa itong kusina, makaigala. Okay, ato ning batasanon nagadahoy bis, naataan eh. Pero dili ingog daghanon, kutob sa mahurot. Ako lang silbing sudanon ba pagkapinalo palit na napoy masubra-sobra sa mga tulong adlaw. Okay, kay madaot mo ni og dugay nga magamit, makigala. Mao na mo diri og huybis, na yung huybis, ari mo diri kay naay akong ipasubra nga mga gulayon nga sobra sa among gamiton ba. Ulian ra. Mao ra presyo dito sa Kalapi kay malingaw pag og hiwa-hiwa diri. Mao na makigala. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong channel. Ingon maura ni ato ang nahimong content kay mintras wala pa tay laing content nga nakita kini lang usa, pero maayo lang ni pahibaw na kung presyo. May bawa pa mo og tagpila na sa merkado. Kung ambot ni ato ang luon lahi man gyud sa presyo sa Kalapi. Ug ngano ni sila dinhi pagdaot sa ato ang lungsod, no. Kung ano ka, no, di man sila ka parehog presyo dito. Tanaw na ito Domingo, gagmay lang tao nga mo manabo sa kontra sa Kalapi. Tinuuna, di yun yung pagdaot na ito, no. Pero ila tingaling i-adjust ang presyo kanang mamaligya ay sa anang asta ng mga dayuhan, mahal po na sila. Sibo po sa ilawom kay medyo nakita na ito nga mahal-mahal itong ilawom kay anak mamungumpra sa labas, gawas. Ang ilahapon murag nakasabot ba nga ang itupong po ng presyo sa ilawom. Ano ka na, no? Mas Kalapi kay ang lahi man ang presyo sa wholesaler, lahi po presyo sa mga retailer. Ano unta ba? Ano natay mapilian Domingo sa maning mga wholesaler po nga isibo man po sa mga retailer. Pero mahimo amot lang. Wala mo lang ma-adjust na ta. Pero ano yung nakita, lahi ra gyud. Kung hindi kapag daot sa kuha, kung tinuol yung na-obserbaran. Okay, mayo ta nga. Mausaba. Mga higala, okay. Hindi kay gama-gama niya kuha kay mga buyer ko ta, mga konsumidor ko ta. Naibaw kita kung sa palakaw, ning atong dapit, o ning atong lungsod o probinsya sa Bohol. Okay. Mahal man gyud ron, panahon na di man gyud katingala. Ang isda pod medyo barato-barato ang luon, di kay paglaban kontra sa Kalapi. Baylo-baylo lang po ni sila ba. Ang bugas Domingo barato gyud kay kontra ng baligya ng sulod. Mao gyud tinuod. Hindi ko ninyo ma-blame kung istorya og tinuod kay kada malitay gyud ta, di ba? Og daghan salamat uspon ko. Og naot ko nga unta dunay kasaban. O hindi ba usap, okay na kita na lang mo adjust mga milihay sa Tagalog pa, mamalitay ka sa tamong palit. Kalapi, gaghuot, murag, di na tagkaagi, mahuibis na nakita sa mga tao, diri ang barato. Kayo, asang barato, to amang mga tao, di ba? Okay, dengan salamat. Sige, tapos salamat ani. Okay, mga kaigala.
Mo lang to nga na mo ambit mo diri sa kada Huwebes tabatasanon na ko ni mapalit ko nga sobra gamay lang po na mga 300 na po na mapalit ko daghan ba tungo sa kabarato didto ang palitonon nga gulay. Si mo pampo ni sahay mo mahalon po ni o kanang dili titaw nga ating harvest ana nga klase nga gulay pero ang kalabasa karon barato. Sahay mo mahal ni kon mga saging ron barato mura og harvest ba ting harvest na sa mga aning mga gulay o aning mga lagot muna di ba? Kita na to. Napoy siya mo mahal eh kung demand. Kanang nga anak pa sa kwan unihit. Okay. Daghan salamat. Sige tang pasalamat. Please subscribe o sa pinganan na view sa ako ang vlog. Aron na po tay maminto po niya itong channel mga kigsunan. Sa din lang po yung sa na yung buhaton basta kay kamuray pabuton na mo subscribe mo maayon tag mo subscribe di ba mga kaigala. Daghang salamat sa inyong tanan. Okay padayon ta ano yung timbangan no palit yung tuyo ana mga kigsunan sa dito na sa Unitap Unitap okay naman po lang ilang obligyan diya na pumingo nga abot ni lang mo istorya glain kay ay makontrahan na punta pero maayo ang mga brigada barato subon ko okay tacos ta okay tacos onay ako ang hiniwa-hiwa mga kaigsunan hiwa-hiwa ako na mao na akong pasubra sa ako ang pinalit kaambit mo na basta Huwebes luyo pa sa ugma na pa na di na ako mahurot pwede ka man mahurot na ko bisag 300 lang na kantidad pero daghan ba ya okay mudagan pa na pila ka adlaw kaya pagka na alam sa ligan nga gulay na palit po tag mga ibis okay mga kaigsunan ibis isda god kaung tana sa uban ya barato kinason nga mga daw sa lang basta kay di mahal kay lisod tay income klaro ba ni saging ako nang imong snacks okay ni mga gulay mo ni ako hiniwa okay lang salamat isunan pila na ko aning akong salamat may paling pirmi ta magpasalamat kunta sa digid magpasalamat di ba okay mo na sila ako pinalit daghan ba po nagmahiwa okay di ko na mahulot na utulog adlaw kaambit mo ana kung gusto mo mari diri sa inyo lang kabubuton mga higala okay o subong ko please subscribe